yun ko pasipi at pagpalit mo. Ano yun? Kumati ba? May tuyo. Kaspertiya pa na una. Ala, sunod na kumbati nga po na. Mapalit lang hindi kay lamay kay glawog. Humba. Kumbati, dako tagdaog. Bro. Ano niyo eh? Ano namatyan niya? Dragon! Ano mo ka? Payon lagi ka, bro. Ha? Payon lagi ka? Libriya lagi. Wako magturi mo nung ka. Salto kayo? Ha? Grabe, tuyok pa helikopter. Yung pagkaputo mo sa ayan ko. Gupter, bukan yung manok. Oh, pag iniglupa na na, mutuyok mo na yun eh. Kani manok ka. Maro ba? Ani, ako kaglipaw ko sa man, anang, imo gitara na. Oh, wait tuyo, daog. Daog ka? Kalagi. Ingat ito. Ayo, manok ka. Kani. Timing kayo dahil. Ha? Ano naman? Manganto ko kwarta lagi. Oh no! Tunon ka no. Ganyan ko ano, kurunti eh. Nasad? Isang tawag ka eh. Uy, kwarta ay, alanganin kay budget ay. Yung ka, daog ka niya karoon, wala kay kwarta nun. Tasot niyo mo eh. Nakadaog lagi ko, pero naalanganin man. Kay, naman ko ikipamayran doon. Hinda na ako cellphone eh. Wala ko na ako cellphone, gamit ko yung cellphone ako, bro. Ako na niya ito prenda eh. Gay nanti kag, wala, naalanganin lagi ko. What a budget, naunsam daw. Uy, kwarta. Yangan eh. Unsam na. Ayag tara ba kinig kamera na ba? Eh. Inaw ka na, litis na ka cellphone niya. Pwedeng hayag kuha ani katong bitong nakita mo sa imong kabit. Nakabidyo biya ko ani tinaw biya kini kuha. Og ito na ni ato na nila kumari ga ikuan. Tinaw. Buyoy. Kuan, sinang. Di ko di Ay, sagot ka talaga yun. dali rin ko ikasabot. Lagi, ayaw. Yung sa tong kay wako, di mo delete na. Sabi, pila man na. 20 mil. 20 mil, kinin cellphone na. Yo, pag mantingali ko, uy. Og dili ka ato Ayaw. Kabyan ni mo na. Wala niyang yo, 20 mil yun. di na gimadagang yun kay kuan ka na siyang cellphone na kanang nindot kay nagkuha kamera ko tinaw kayo. Og dili kay ka sabay na na. Ayaw, lagi. Kabyan ni mo tao na eh. Yes, maputlan ako. Ang iyo ko nang tagamay. Di lagi madagang Ako lagi na mong 20, uy. 20 og di ka di. Ang akong tao gani ang Naipiling City na lang taon. Uy, uy ka. 1, 2, 3, 4, 5, City ramang good. 20 mo na. Dili kita di ala. Ambi lang. Ayaw, dili, pwede ka nang tango na lang ako. Sino? Ayo, dili lagi. Wala, 20 mil man ako kinanglan. Kumpare, di ka mag-iuna na. Anong sabta nga ako? Og di gay ka mo sugot ang bining cellphone. Pero wala nagalangas ba na unsa mo taon ko eh. Taon ni mo, uy. Ano di mo titida na yun eh. Itiin, okay lang. Ay, di ko mo daw ito ng itim. Ano? Kinang mabayanti sa sigurado yun. Mahal akong palit ang cellphone na. Ilan mo na? 25,000, no. 25,000 ako kayo. Oh, ubalik ka na. Barato na. Okay, kanina lang ako ah. 20 mil. Lukat mo na yan ako makalog-log ko. Salamat. Ikaw din mo anghel sa kong kinabuhi, pre. Salamat kayo, bro. Bro. Baday! Ikaw sa demonyo sa akong kinabuhi. Hindi tawag ka ba sa ikaw, eh? Tawag ka. Nakabuha na tanan. Gihawag sa mga manok ka ba? Mura kita nagdibalas. Oh, sayo. Tingog ng manok. Ano ba ko? Kay kada, basta, paibaw man akong itari na siya. Ha? Oh, mana ko ng manok eh. Galas 12 ka na. Takdon lagi. Kuwaris buwan. Kaya karon takdon na ron. Ano kainin man ka?
Buwan na. Ito. Ito, ipatay ko na. Kuhan lagi ka na. Mana mo kuno Interesting yung lagi manok ka. nga. Mana yung manok nga. Bitaklo, bitaklo. Nani? Uy, ako lang gikuan ba? Translate ba? Oo, girilin ni mo. Oh, kung gilili ba dyan? Bitaklo, bitaklo. Itarin ako bitaklo. Yan, hanas. Ay! Mao, Jay, pirmi ko nakita na mag-drive og kuhan, ganang Hilux. Oh, Tungod din na siya manok. tungod man nagtagsara na niya mo bitong manang di ka katuo nga naabot nag 20 katuo yung manok. No. Katong bitong kako katong drama sa DYXP sa una. XP. XP itong winop. Una siyang klasiha. Mao din ko anong istorya day. Umur siyang amot na sa kakay basta mo man yung mga istorya. Ito. Tungutan na rin niya, gingan nga. No, terus kami tikitari. Ito baga manok. Yung manok nga. Pitsakin si bataklo, pitsakin si Luang mo na mo tinuod bitaw. no, lagi. Utang na siya, Bob. Buwam siya kwartas mga, karang turko. Dili kay kwartahan naman ang taklo daan. Sa una ko no ba, nga katungo pa si kwarta. Okay, giaan ko na siya drug lord diri gud. Yan, dali kayo pagkadato no. Butob. Pag-abot ng hapit na pitsakin si. Isyo na. Anang ko ana gid adlaw gid ipitskin siya pag ingon manok. Ganang si kwarta. Pero ngayon kasado ato, 120,000. Ito. Iprinda mo niya yung balay. Ya sa giyano mo lang. Bisag ako, bisag bihurot pa na ako. Bisag 1 million pa ko pusta. Basta sure jud nga makadaog ang mga manok. Ya sige muna no kana mga kuan batilibad on ba? Kasi tawagan ng inana sa mga katigwangan. Tilimad on lagi kana mga. Tilimad ang tilimad doon. Kuan man na ka na eh. Lunop mo may tilimad doon. Oo. Kanang murag dagon mo ko na tawagan na. Mao siguro nang tinuod siguro tong manok ni San Pedro sa una nga kuan atong sa to mo istorya niya. Pirmi lang kabuno. Obita ng mana siya gitawag og kanang gahom. Ay gahom-gahom ba? Oh, yan na ba? Pero pitsakinsi na. Ang pitsakinsi. Oh. Dito. Kangita ko na eh. Dirbi man. Ya so good. Pero nailan na siya daan nga mauna iyang kalidad o wala. Wala, di man sa ilado. Usa na kay kabuk manok niya. Pero kabilin to sa tatay ba? Tari na. Hanap. Kanda di sa istorya di sila. Look, okay na. Ano manok ka? Ready na kayo, kondisyon na kayo. May taklo. Ano na? Ira na ako ano, si tawag na. Parang buhi na ba? Oh, Buhi na. sikat man na. Di, buhi na. Di, Buhi, buhi oh, ko. pag buhi. Langan matawag mo. Sikat pa ta. Ano rin, masaltor ba kayo? Mga likon kay Kurta, ilado naman kayong kontra niya. Ang taga-Negros. Ano? Ang good. Paano kaya ito palim? Dito gid. Gisi diri eh. Pako. Ang kontra. Di, ang itong manok na masulti. Manok nito. Nego. Nego ka, ano kapag ng kamot ba? Iwan, ano di si Betaklo. Sukul man niya. Look, okay na. Doon ng manok. Okay na po ni Posta. Oh, ikon gid ito manok ka day. Muna niya, muna nagsipita mil. Well, ga sabong gid ni puno ba gyud? Ano sige? Lagi daga mo dawat ato kay Samdan Unsa unsa na gud? Sali daga siya. Oo. Gatik ba? Gatik. Right ng manok kay kumausad ba? Sus karup. Balik sa kana. Wag. Sus, adiri na sa pikas mo na igo. Oh no! Anduan na. Udo na. Yung kapakana nga wali lagi pako lagi. Oh, nagpa-disguise lang to. May taklo kuyawan na siya kay magdako na kasi pildi. Sunya na sa manok nga. Diduol na sad. May taklo. Duwagi pa pusta. No. Wow. Gidugangan sa 30. Sinto sa tanan. Sintos na. Ano siya nga, no, tarungan ka. Ano siya, ako'y bahala. Sino yung daw ka? Tarun, glass ng anak ron. Glass ng anak. Upad na. Naliog bito na yung manok bito. Yang manok os kontra. Iyang manok, naliog. Katong butingog ba? Ang sulti. No. Para na berberak pag. Padungan itus ka lang na. Kurala ka ng kuwan. Oo. Kurala na. Gitu, nag-anak sa... Nag-anak lang ni may taklo ko no. Buhira. Buhira. Oh. Yan na rin. No. Ako ka 200,000 ko na pusta ko. Oo. Diyan siya kay siya. Wala, kuyawan na siya. No. Okay ra. Yan na mang manok. Yan na manok ko nga. Okay ra. Okay pa sa alright. Sarong dahi. Taklo ba? Yan na manok nga. Okay ra lagi. Daga ko na.
Dahil kita klo, anong dagan mo guguna? Musunod ako. Uy, hindi ako pinangita ni mo. Narasay ka dire. Ay. Ano ka, uy? Nag-inuwi. Ay, Ay, di ko na. ano man ka? Uy, ilak mong kaniya. Ayo. Ay. Kadit na sa kadit. Ako sa lingkod niya akong migo. Ano ba ka, uy? Iwagan ko. Nagbuwag mo ni Rebecca? Ang ganda na bika. Ano salang? Hindi na ito mga alas 3:30. Kali mo yun sa may inuman. Ano man? Ay. Basi nihita siguro kaglain siguro. Mga nagbuwagan ka. Huwag mo kalain ko. Ibabiyagan ako nga. Stick to ko. Huwag sa nag-hinungdan lagi. Pero nagbuwag man mo. At igilig, nasakpan ka, nag-tiks-tiks glain. Wow, mabi ko cellphone. Ano man? Pisot naman ko. Pisot pa ko. Teka, di mo 40 pesos pa ka? Puti ka. Aba, na. Tigilig, di. Nangitag ka ng natuli na. Patuli, oy. Ano kong doctors? Ano ba na yung doktor? Ano doktor o? Ano yung bayad? Ano naman lang galing bayad? Barato na! Ay nang doktor kay Nay Inistis-tis! Ha? Tis. Nastisya. Ay yung kana ba? Inistisya! Dili ko, madlo ko. Nya, okay na nimo nga magpabiling kang inyo na pisot! Wala na lang. Kasi hindi mo ba yung anong dawat ng pisot? Ay, kanang di ka gusto patulis doktor? Di lagi ko doktor lagi, madlo ko doktor kay anaon sa nurse ko no. What? Muntingan ko no. Ay ako, naka-experience ko na ako nagtuli! No! Mo ko tuloy eh. Ako! Kanang gitawag ba nga, kuwan? Kanang pakam! Ako. Ay sus, pabida! Salig lang na ako! Ay, ito na! Ay, kadlok! Ha? Ay, kadlok lagi! Yura. Mabayad? Ay, susukoy, libre ni! Donation lang ka! Tarong doy. Sakit na wa. Simpir kayo ni! Kamay na kayo ni mura ni gumigas! Tarong doy. Kaya, di madalas ang heavy equipment! Saan mo day? Yun ka pa! Yung saan mo ba? Yung saan mo naman? Ano na okay na? Ano, lagi, kit-kit na ako! Ayaw, di ma. Hindi mo gigit.
dong. Ay, wasos! Ayaw na nga eh! Ano mong gahi kayo lagi mo daw na eh! Sige, magkakapatikon ko! Tingnan mo na! Ano ko HIV? Ito! HIV! Pagkabuha nga ni May! Ano wag ka magsulti? Buhaga ka! HIV! HIV ka lang! Bumalik ka lang! HIV! Ayaw, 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 alma, ayaw, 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 ayaw. Agoy, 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 agoy. Daghan mo diha kay niya kami man. Gabi! Among pagdaigod! Sige be. Utututo ka na na igunoy. Tinautas! Alang kaninyo dili makatugaw! Purting tugawan ako, dili purting tugawan ako. Pasukaron! Layo pa kay Pascal. Panahon sa kalipay! Wa ko nalipay, wa ko nalipay. Ay, nataon mo! Nanunod sa kalibutan! Hoy, sama na ay. Ay! Dali kay sama-sama dali samo kay kasama kay kana utututok na igon ka. Alas siyang takno. May natao. Di ka mo hawa diha, ha? Di ka mo hawa diha katig bason di karon. Ay di malet, sikulat. Napawag na ba ko dili sapa kay kanya? Ay ro kay tigong ro diron. May Pasko, sir. Wa pa Pasko, dugay pa Pasko. Hindi lang, sir. Why can they dress rado?